Libuan ka mga runners gikan sa lain-laing lugar sa Davao Region o kasikbit nga mga lugar ang sayo nga nagkatigom sa Davao City Coastal Road Domingo sa buntag Nobyembre 23, 2025. Aron Misalmot sa pahigayon nga Run for Duterte nga usa ka solidarity event pahitungod ang kanhi Presidente Duterte nga kasamtangang napriso sa International Criminal Court kun ICC sa The Hague, Netherlands tungod sa kasong crimes against humanity. Suot sa mga supporters ang Duterte shirts. Misalmot mismo ang anak ni Digong nga si Vice President SARA Duterte. Gipasalamatan sa Vice Presidente ang katawhan sa padayon nila nga pag-ampo o pagsuporta sa iyang amahan. Giklaro sab ni Duterte nga dili tinuod ang nanggawa sa social media nga nawadon og panimuot si Digong sulod sa detention facilities sa ICC. Matod sa Vice Presidente, naghulat pa ang ilang pamilya sa public hearing sa ICC karong Biyernes, Nobyembre 28, kalabot sa apila alang sa interim release ni Digong. Human sa programa, gipangunahan ni Inday Sara ang countdown nga timailhan sa pagsugod sa Run for Duterte. Usa sa miapil si Kenny Gibay nga taga Ikulan, Davao City. Matod ni Kenny, pinaagi niini mapakita niya ang iyang pagsuporta kang Digong. First time ako nidagan sa Duterte kay siyempre taga Davao ta, proud Duterte kita. Manang niapil yung ani. Sakit na akong bagtak pero laban lang kay para kay Tatay Digong man ni. Hasta ang mag-amiga nga sila Jelly ug Farah nga taga Davao City. Kaduhang higayon na nila kining pag-apil sa Duterte Run. Support kang former President Rodrigo Duterte po. And alam mo, happy lang, no? Happy lang. Nalingaw sab bisan og kapoy ang Davaoenyang si Christine. Ikaduhang higayon na sab kini ni Christine nga maka-apil isip suporta kang Digong. Okay lang, kapoy pero enjoy. Alang sa mga Duterte supporters, ang ilang pagsalmot sa pagdagan, pagpamatuod sa panaghiusa og suporta alang kang kanhi Presidente Duterte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.